Baya kamu inom. Ako may pagkantawan ninyo. Ay, di mo ta kumao. Parinjo. Ay, Nako istorya. Kuwasag mic. Roy ani. Kaya pagkantawan na mo si Pare nako. Lucio, alam mo Pare Lucio. Bahala na para si Pare Lucio diri. Uy, Pare Lucio. Nidotas imong mic oy. na. Mao ni mic nga original. Betara pare, gusto ka? Wasa yung order ni. Sa US lagi kan. Ayo eh. Kitara pare. Anindutan. Pare Lucio, pwede? Op. Ikaw ni bahala ang kuskus na. Hubog naman ni Parinjo. Usaw ang tawanan. So manalukay mo na. Ako sang interview si pare Lucio. Mikroponan nga. Ay, nagtagda kay sudan na nagtaho. Oh, taho. Ay, sudan taho ni. Hubog naman mo. Panta lang pare. Wala. Original. Panta. Original na. Nako request mo, Ayaw tayo pa. Ay bahaw na. Nako request mo. Ayaw mo katahon ka to. Ang imong ang ako ipakanta sa inyo ha. Mo. Para malingaw ni do pare. Dito yung nakita ni. Ano ba kanta? Katong dako niyang problema. Na upaw. Upaw na tayo tula na. Upaw? Upaw. Ayaw dudungo sa paring ka. Ano? Action mo sa paring ka no? Di kay request man. Request. Itong dahon eh. Okay, ready na. Ready na. Ang kitara, ready na po. Wala man kayo mga upaw sa inyong duha-duha eh. Ay, sira. Ah, wala dili na upaw. Sige, kata. Dako niyang problema. Larga. Kitara. Dako niyang problema. Ilang buhok na labo, puwerte ng nitisa, hadlok silang maup. Uy! Pasig mo pangit, ilang itsura. Nangiso silang itlog. Upaw daw! Pinaw! Dunay lang. Pwede ko bawa! Upaw na ba na ikabos? Siya. Dua mo upaw! Nga espesyalista. Ano yan na pare? Wala mo suko. Nagduda. Hinihintay kong si Bata Gaya pre. Ayo, Bato ba ng cellphone? Bato ba ng cellphone? Hinihintay. Nasuko siya parilusyon. Ay, upaw! Wala mo pre. Nasuko! Lucio, binuha mo na mo. Nasuko. Binuha na mo ba? Kitahan na mo suko. Ayaw pre! Binuha mo na mo. Ayaw pre!